Dumuduong ako ug inyo akong giabi-abi sulod sa inyong panimalay. Mateo Kapitulo 25, versikulo 35. Unang-una, gitudlo ni Hesus nga bisan unsay ato ang gibuhat ngadto sa ato ang isikatawo, labi na gyud sa labing ubos ug labing kabos, mao pod na mismo ang ato ang gibuhat ngadto sa ato ang Ginoo. Ikaduha, kung ato lang yung sundon ang gitudlo ni Hesus, no? Wala untay samok ang kalibutan. Malinawon ang kalibutan. Wala na yung mga visa nga kinahanglan pa kung ato taglaing nasod. Wala na yung border patrol, wala na yung national security concern pa diya. Wala yung gira. Nga naman, tungod kay isipon man nato ang kada usa nga atong igsuon, brothers and sisters in Christ. Mao na yung meaning sa Pasko, di ba? Ang pagkatao sa ato ang manunubos, ang Dios nga prinsipe sa kalinaw.